Play. Ano ba? Awa, pagkalan smart. Ginsi kayo. Patay, pilihan ko si Biboy yan eh. Chamba na ito magagawin. Chamba na ito. Chamba. Si Ren. Hama. Makakulbaan si Biboy sa camera ng Pilipino. Chamba na siya sa YouTube si Biboy. Chamba na dyan dito yung tulog ka daw boy. Kita ninyo to, YouTube. Tawto? Ano ba? Lo, mesti ditira na. No, tayo. Chambaan na rin. Kumangon ko dyan niya pero. Lagi hurot ng Biboy. Atras. Da. Wala, wala. Nachambahan. Nachamba daw boy. Daboy. Daboy. Ako ato basta ka nang mga bugiro ben. Sa daw ni bugiro. Sa mga ex-vegan, water, tubig. Ano ko? Water, tubig. Water. Lo, kamastir. Patay, pildi na sila mastir. Stop. Wait a minute. Hello, tumaor ko sa Biboy, uy. Ayaw, what's up? Oh, boyfriend, no? Ako rin. Lo. Hurot ni Biboy. Yapa. Sige na na. Wala pa na. Wala pa rin. Dagan pa kayo. Wala pa lagi na nag-ipaw. Hapon na ba rin no? Pila na. Tapos bulduwa. 28 pa ka, boy. Ha? 28. Jutsu pa? Anapay, pagbila na. Dapat ito, nalisas dito. Uy, di nga, yung kinsi ka. Isig po ako punit. Lo, hurot po. Ade, so, listen to this. Gis. 20. 30. 40. 45. Last to ka, boy. 45 na ka. Urot ka na. Patay. Last balls Biboy. Takik ko na. Ball. Ay, pangulba. Pinsa pa dyan. Diyan lang ko po, boy. Wala ko daw. Wala ko daw. Ay. Wala daw. Lagi mute Biboy. Biboy. Sorry. Sorry. Kami kasunod pa sila doon. Game is over. Perfect Biboy, taran na. Hindi na isa gudong. Sige, batiin mo yan. Pildi mo kaya.